Kumusta na sad mga bisdak? Time for another yawyaw. And today's topic is sa mga flyovers diha sa Cebu nga gi-propose sa current administration ilang may krama. Even though kining mga flyovers should have been giplano na daan, gihimo na daan a long time ago, kinahanglan na jud unta ning mga upgrades, pero karon pa hinuon gipang put on the table. At grabe na kay traffic sa Cebu. Yang ubang tao mingon, oh mayo kay ning mga flyovers, improvement jud kayon. It doesn't take a fucking genius from Ateneo, even though sa Ateneo nakakita ko silang mga questionnaires pagka presidential election. Grabing kabugo murag gipang kuha gikan sa Facebook ng mga questions in town. Anyways, kinahanglan buhaton ana, dili na kining mag political kinsay whose project it is and unsay tarong buhaton, kikibaw ka ana nila ang ilang giuna radaan ang unsay masud sa ilang bulsa. Dili unsay tarong buhaton para sa syudad, para maka-increase ang commerce sa syudad, maka-alleviate sa traffic sa syudad. Ang ilang una-ana, ang unsay masud silang bulsa. Even though kibaw na tatanan nga kung naay proper nga road network, road system nga di-plan ahead 30, 50 years ahead na siya. Ang kining mga for example kining mga kalsada nga ri sa US giplan na ni since the 50s, or since actually even the 40s. Giplano na ni siya daan nga 30 to 50 years ahead na nagi-allocate daan nga yuta pag palits paghimo sa una nga tulay nga karsada, gi-allocate na daan ang kilid sa yuta para widening, o allocate sa nadaan nga ang intersections mahimo nag overpass, or diha sa Cebu flyover ang tawag. And naka-notice ko sa mga flyovers karon nga gipanghimo, one lane each way ra. Unsa ra may kadali ana ma-overflow na karon, considering the fact nga daghan na kaayo maka-afford og simple vehicular transportation, mga multicabs, daghan na kay na sila diha, napay mga motor. So kanang single lane each way nga overpass is really stupid. Mahal pa. Nya dili pa jud maka-properly alleviate traffic kay dali ra gihapon mapuno. As we already seen katong na overpass diha do sa Ayala, bago pa na nahimo pila, maybe even I think it's less than 4 or 5 years old, ma-traffic jam na dayon. So kinahanglan na ay proper what they said was a master plan. Well, there should have been a master plan a long time ago kay murag ang Department of Works diha karon, highway transportation, the same one from mga tartanilya pay panggamit diha sa Cebu, nga walay tarong system. So mao ra na akong yawyaw. Alright, I'll see you guys next